1-4. The Bible says, ready, inyo nakita? Dunganan na to sa pagbasa. Hebrews 2 verse 1 hantod sa 4. Ready, read. Therefore, we ought to give the more earnest heed to the things which we have heard, lest at any time we should let them slip. For if the word spoken by the angels was steadfast, and every transgression and disobedience receive a just recompense of reward, how shall we escape if we neglect so great salvation, which at the first began to be spoken by the Lord, and was confirmed unto us by them that heard him? God also bearing them witness, both with the signs and wonders, and with diverse miracles and gifts of the Holy Ghost, according to his own will. May God bless his holy word. Let's pray. Lord, we thank you, Ginoo, nining mataong adlaw nga imong usab gidugang sa among kinabuhi, among giisip, Ginoo, nga pribilehiyo nga kami makaalagad kanimo karong adlaw. Salamat, Ginoo, sa bag-o nga kinabuhi ug dugang Ginoo nga adlaw nga imong gidugang kanamo. Thank you, Lord, sa mga Kristohanon nga niya karong buntag akong pag-ampo amahan nga unta ang imong mensahe. Mensahe sa imong pulong, Ginoo. Mahimo kini nga panalangin, Ginoo, sa matag usa ka namo. I-bless, Ginoo, ang pagpadayon karon, giyahi kami at ayaw kami kaalam. Bila namo, Diyos, nga kung wala ka, wag yung mahimo, amo kini pangayon, di akani mo, Lord. Kaya nagtuo kami, nga amo kini madawat, pinagin sa pangalan ni Jesus. Amen. Nadini sa libro sa Hebrews, tibok libro, makita nato dinhi ang gitawag nato nga mga ginadili. Ginadili nga pagabuhaton sa Kristohanon mahitungod sa pulong sa Ginoo. Mga don'ts about the Holy Bible. Mga don'ts about God's Holy Word. Makita nato dinhi ang lima kabutang nga gidili sa pulong sa Dios nga atong buhaton mahitungod sa Biblia. O ga nasayod ko nga ang matag-usa ka nato naka-transgress, nakalapas kita ni ini. Now, hinumduman nato nga ang Biblia is the most important book in the universe. Amen? Yeah. Yet, muingon ta nga tinuod gina pastor ang Biblia pinaka-importante nga libro sa kalibutan. Apan, na fail ta ni ini. Mutuo ta nga importante ang Biblia, pero mas atagan pa nato og bili usay ang TV kaysa Bible. Mingon ta nga importante ang Biblia, apan mas dako patag panahon sa atong cellphone kaysa Bible. Natunaw nato dinhi karon ang mga butang nga dili nato angay buhaton mahitungod sa Holy Bible or God's Holy Word. Kining Biblia, gibutangan gini siya og importante nga pulong kaning gitawag nga Holy Bible. Kung naay Holy Bible, does that mean nga naapoy unholy Bible? Nabay Biblia nga dili balaan? Unsay tubag? Is it a yes or no? Nabay Biblia nga dili balaan ang tubag? Yes. Naay nakabutang Holy Bible, yet ang sulod ana niya corrupt. Amen? Naay Biblia nga dili balaan. Tingali na amo na sa inyong balay. Kinsa sa inyo ha aware atong baga nga Bible, green ang cover o niya pharmacy ang cover drawing. Kita mo na? Kinsa sa inyo ha nakakita sa NIV nga Bible? Ang NIV or New International Version dili angay nga tawagon nga Holy Bible. New World Translation. Kita mo na? Ang New World Translation dili angay tawagon nga Holy Bible. Isara ang Holy Bible. Kabalo mo unsa? Ang King James Version. Amen? Amen.
aside from the King James Version, dili na sila angay nga tawagon nga Holy Bible. Ngano dai pastor? Kung dili King James Version. Kung dili King James Version, gitawag na siya og corrupt version. Ngano man? Kay sa Revelation 22:18 og 19, dili nato dugangan ang pulong sa Dios. Amen? Di pod nato kuhaan. Ang King James Bible ra ang wala gidugangan o wala gikuhaan. Aside from any other translation, gidugangan na o gikuhaan. Nga naman, susama sa Acts chapter 5 verse 12, wala na na sa NIV. Susama sa John chapter 5 verse 4, wala na na sa New International Version og sa New World Translation. Og daghan ta kaayong mga bersikulo nga ilang gikuha nga wa ka makabalo. Pila ka libo nga bersikulo ilang gipangkuha nga kung ignorante ka sa pulong sa Dios, wa gyud kay kahananawan. Sumala sa akong giingon, usa lang ang Holy Bible. Unsa gani ang Holy Bible? Ang King James Version. Kung ang imong Bible dili King James Version, pangalan ra na nga Holy Bible pero dili na holy. Tungod kay gipangkuhaan nila ang bersikulo og ila pong gidugangan. Na karon nga buntag, naay mga butang nga dili nato angay buhaton sa Biblia. Na unsa man ning mga butanga? Dili sa chapter 2 verses 1 to 4. Akong basahon pag usab. Therefore, we ought to give the more earnest heed. Ingon sa pulong sa kinubusa, angay nga atong hatagan og more earnest heed to the things which we have heard, the word of God. Angay nato paminawon pag-ayo nga naman. Lest at any time we should let them sleep. Kay kung dili di nato angay paminawon pag-ayo, di nato hatagan o atensyon ang pulong sa Ginoo, pwede ra di na nga monsa muslip. Muslide, mawala. Verse 2. For if the word spoken by angels were steadfast, and every transgression and disobedience received a just recompense of reward. Tanan nga pagsupak, ingon sa pulong sa Ginoo, og mga kalapasan, mudawat, gyud kinesya, og angay nga ganti. Verse 3. How shall we escape? Ingon pa sa pulong sa Ginoo, if we neglect so great salvation. Notice, neglect. The word neglect. Kung atong isalikway. Una sa tanan, nga don't. When it comes sa pulong sa Ginoo, don't disregard His word. Amen? Daghan mga Kristohanon nga gina-disregard ang pulong sa Ginoo. The word disregard means not to pay attention. Mana siya ang word nga disregard. Wala nimo ginahatagan og attention ang pulong sa Ginoo. Kung ang pulong sa Ginoo wala nimo gihatagan og attention, that means imuhang giun sa gi-disregard. Imuhang gi-neglect. Don't disregard the word of God. Amen. Kristohanon, pwede nimo i-disregard imong maestro, pwede nimo i-disregard ang imong maestra, pwede nimo i-disregard ang imong ginikanan, and even the lawyers, pwede na nimo i-disregard. But one thing, akong ihangyo sa imo, do not disregard the word of God. Amen? Once imong i-disregard, dili nimo i-pay attention ang pulong sa Dios, naagyoy kadaot mahitabo sa imong kinabuhi. I want you to turn to Joshua chapter 6 verse 18. Nakahinungdom ba mo sa story ni Achan? Dinhi sa Joshua, tan-aw na to, unsay nahitabo ang Achan? Joshua 6:18. The Bible says in verse number 18, and ye in any wise keep yourselves from the accursed thing, lest ye make yourselves accursed when ye take of the accursed thing and make the camp of Israel curse and trouble it. Nagsugo ang Dios kang Joshua.
Ingnan nimo ang katawhan sa Israel, inig kalumpag sa Jericho, wala gyoy manguha. Nasabtan ba ang instruction? Inig kalumpag sa Jericho, walay manguha ug bisan unsang butang. Bulawan, kwarta, sanina. Klaro kayo ang instruction sa verse number 18, ingon pa sa pulong sa Ginoo, keep yourselves from the accursed thing. Ayaw mo pagkuha ng tinunglo nga butang, lest you make yourselves accursed. Kay mahimo pod mo nga unsa? Tinunglo. Kung mukuha mo anang butang nga akong gitunglo, mahimo pod mo nga tinunglo. And when you take the accursed thing and make the camp of Israel curse and trouble it. Na gani mukuha anang tinunglo nga butang, ang inyohang kampo, mahimo pod nga tinunglo. Apan naagyoy gahig ulo. Right. Naagyoy ningkuha. Amen? Giingnan sila sa Dios, walay mong manguha. Chapter 7, verse 1. But the children of Israel committed a trespass. Naagyoy ning supak in the accursed thing. Sa butang na tinunglo, for Achan, the son of Carmi, the son of Zabdi, the son of Zerah, of the tribe of Judah, took of the accursed thing, and the anger of the Lord was kindled against the children of Israel. Kinsa ang nanguha? Si Achan. Pero kabalo mo kinsa ang gisgutan sa pulong sa Ginoo? Apil ang iyang lolo? Apil ang iyang papa? Awa, tanawang history, oh. The son of Carmi, the son of Zabdi, the son of Zerah, of the tribe. Napil pag yung tribe? The tribe of Judah. Ang nakasala si Achan, yet four generation ang gihisgutan. Apil pa ang iyang lolo sa, unsa na? Tuhod? Si Carmi, si Zabdi, si Zerah. Si Zerah iyang lolo. Si Zabdi, papa sa iyang lolo. Si Carmi, papa ni sa lolo ni sa mga ikatulo na ni nga lolo. So grabe gyud ang accursed thing. Giingnan sila nga walay mangawat, walay manguha. Yet Achan iyang gibuhat, gi-disregard niya ang sugo sa Dios. Kristohanon, once i-disregard nato ang pulong sa Ginoo, nagyoy kadaot mahitabo sa atong kinabuhi. Amen. Mao na sa pulong sa Ginoo sa atong himuon. We need to pay attention. Kristohanon, hello? Pay attention. Once you do not pay attention to the Word of God, you disregard His Word. And because Achan disregard the Word of God, in verse number 12, unsay nahitabo? 7:12. Therefore, the children of Israel could not stand before their enemies. Napildi in town sila sa AI. Ingon pa ni Joshua, ayaw na mag-adto tanan. Gamay ra itong ipa-adto. Kay gamay ra kayo ng AI. Kaya na nato sila pildihon. Pagsulong nila sa AI, giambo sila 700 kasundalo na nga matay. Og nanagan sila gikan sa ilang mga kaaway. Suko si Joshua. Unsa man eh? Unsa na hitabo? Nga nung napildi ta. Verse 21. When I saw among the spoils na na si Achan ning tug-an na gipangutan na Achan nang hilabot ka? Ingon pa ni Achan dito sa verse number 12. Because they were accursed, neither will I be with you anymore except you destroy the accursed thing from you. Ingon sa Ginoo, dili nagyog ko muuban ninyo. Biyaan na muna ko kay naay nang hilabot naay nanguha. Ingon pa ni Achan, when I saw among the spoils, pagkakita na ko, a goodly Babylonish garment. Nakakita ko og mahal kaayo nga sanina gikan sa Babylon. And 200 shekels of silver. Ambot pila ni? 2,000? 200 shekels of silver and a wedge of gold
of 50 shekels weight. Kita pun siya bulawan, kita siya sanina. Pagbantay mo aning tulo. Tulo kabutan. Unsa gani? Sanina, kwarta, o bulawan. Pagkakita ni Eka ng hilabot siya. Iyahang gi-disregard ang pulong sa Ginoo. Kristohanon, unang abutang na ginadili kanato, na di nato buhaton sa pulong sa Ginoo. First, don't disregard His word because Achan disregard the word of God in verse 24. And Joshua and all Israel with him took Achan, the son of Zerah, and the silver and the garment and the weights of gold and his sons and his daughters and his oxen and his asses and his sheep and his tent and all that he had, and they brought them into the valley of Achor. And Joshua said, why hast thou troubled us? The Lord shall trouble thee this day. And all Israel stoned him with stones. Kristohanon, tungod kay disregard ni Achan ang pulong sa Dios. Unsay nahitabo kang Achan? Gi-disregard usab siya sa Dios. Apil ang iyang mga anak nga babae, mga anak nga lalaki, ingon sa pulong sa Dios. Apil pagyod ang iyang oxen, apil pagyod iyang mga baka, iyang mga asno, og ang tanan niyang mga karnero. Gidala sila sa Valley of Achor. Giyon sa sila dito. Gibato sila, apil ang mga hayop. Nangamatay sila, gisunog dayon sila, sila aron nga mawala ang kasuko sa Dios. Kristohanon, don't disregard the word of God. Amen? Once i-disregard nimo ang pulong sa Dios, once dili ka mag-pay attention sa pulong sa Ginoo, delikado gyud ang imong dangatan. Ang imong ambisyon sa imong education, wa gyud kay padulngan. Hapit na unta ka mo graduate sa kolehiyo, once i-disregard nimo ang pulong sa Dios, padulong niya ka sa pagkabasurero. Ayaw gyud i-disregard ang pulong sa Ginoo. Amen? Pwede ko nimo i-disregard. Pwede nimo i-disregard ang mga importante nga tao sa imong kinabuhi. Apan ayaw gyud i-disregard ang pulong sa Dios. Tanawa si Achan, man sa naminaw. Gi-disregard man niya. Iya man gisalikway ang pulong sa Dios. Patay siya. Apil pa iyang mga anak, iyang asawa, apil pa iyang mga hayop, ang baka nga inosente. Unsa may labot sa baka? Si Achan raman ang nangawat, di ba? Unsay labot sa asno? Unsay labot sa karnero? Apan silang tanan gipatay tungod sa sala ni Achan. Kristohanon, ayaw i-disregard ang pulong sa Ginoo. Amen. Unsay atong buhaton? Pay attention sa pulong sa Ginoo. Paminaw gyud pag-ayo sa pulong sa Dios. Chapter 3, verse 12. Hebrews 3:12. Una, don't disregard the word of God. Chapter 3, verse 12. Him that overcometh will I make a pillar in the temple of my God, and he shall no more out, go no more out, and I will write upon him the name of my God, and the name of the city of my God, which is New Jerusalem, which cometh down out of heaven from my God, and I will write upon him my new name. Verse 13. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. Chapter 4, verse number 11. Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power, for thou hast created all things for thy pleasure. They are and were created. Kristohanon, ikatulo nga butang. Don't doubt His word. Ayaw pagduha-duha sa pulong sa Dios. Amen? Ingon pa sa pulong sino, Him that overcometh will I make a pillar in the temple of my God. Ikaw nga nakadaog, mananaog, din sa kalibutan, din sa Dios. Himuon kang haligi sa templo sa Dios. And he shall go no more out, and I will write upon him the name of my God.
Kristohanon, daghan kayo ang saad sa pulong sa Dios. Yet gaduha-duha ta. Kristohanon, dili gyud ta angay mag-doubt. Amen. Dili gyud ta angay magduha-duha. I am guilty personally. Pag-abot sa time nga wa nay kwarta, pag-abot sa time nga wa nay budget, wa nay bugas, Lord. Ginoon sa may among buhaton, mag-doubt gyud ta, magduha-duha gyud ta sa pulong sa Dios. But my God shall supply all your need, and there is no need to doubt. Amen. No need to worry. We might not know the future, but we know that God holds the future. Concern kayo ta akong anak, mag-college na ni. Unsay akong igasto ani? Concern ta sa future. Pero one thing I know, that God holds the future. Amen? Muna nga di gyud ta angay mag-doubt sa pulong sa Ginoo. The word doubt means lack of confidence. Na by time nga lack ang imong confidence sa pulong sa Ginoo? The word doubt means to question. You question the word of God. Ingon ang Ginoo, I will be with thee. I will never leave thee. Do not question God's promise. Amen? Kadi man gid mo biya ang Ginoo, naara man gid siya, di gyud kaniya pasagdan. Di ka nako biyaan, o dili ka nako pasagdan. Nagsaad ang Dios. Klaro gid kayo ang saad sa pulong sa Ginoo. Nabalik ta, Hebrews. Akong basahon pa ko sab. Akong basahon din yung verse number 3. Hebrews chapter 3 verse 12. The Bible says, take heed, brethren, lest there be any of you an evil heart of unbelief in departing. Check your heart, Christians. Read the Bible. Tanawa, ang sa gisulti sa Biblia. Pagbantay mga igsoon, kay bisbasin na sa talwala ninyo, nga dunay daotan o kasing-kasing, nga dili matinuhon, in departing from the living God, nga mubiya gikan sa buhi nga Dios. An evil heart of unbelief, na adyay daotan, nga kasing-kasing, nga unsa, dili matinuhon. Kristohanon, don't doubt His word. Amen? Basin nagduha-duha ka sa pulong sa Dios. Verse 13. But exhort one another daily, while it is called today, lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin. Mugahi day ang imong kasing-kasing pinagi sa unsa? Deceitfulness of sin. Ang sala, malimbungon. Limbungan ang sala. Kristohanon, ikaduha nga don't, sa pulong sino, don't doubt His word. Nga nung magduha-duha man ka sa pulong sa Ginoo? Nga sure man gyud ning pulong sa Ginoo in verse 12, for the word of God is what? Tanawa ninyo, chapter 4, verse 12. For the word of God is quick. Unsa nang word nga quick? Means alive. The word of God is alive and powerful. Unsa ang pulong sa Ginoo? Gamhanan. Unsa pa gyud? Sharper than any two-edged sword. Ang pulong sa Dios ang Biblia. Hait pa ni sa espada nga duhay sulab. Piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit. Modulot kini og motunga kini sa imong kalag ug espiritu. Grabe gyud ka hait. Pikaso ni imong kalag ug espiritu. And of the joints and marrow. Laliman ka na? Iyang i-divide ang imang joints and marrow. Kabalimun sa ng marrow, mauna siya ang unod sa bukog. Pikasun sa Dios ingon anak kahait ang Biblia. And is the discerner of the thoughts. The word of God can discern
what you are thinking today. Amen? Ingon sa pulong sa Dios, ingon pa ni Jesus, nagtawag mo sa ako, Ginoo, Ginoo, apan yung kasing-kasing layo ka na ako. Nabana din hi karon? Inyong dila, nagtawag ka na ako, Ginoo, Ginoo, apan yung kasing-kasing wala na ako. Is the discerner of thoughts and intents of the heart. God knows your thoughts, God knows your hearts. The word of God is a discerner of thoughts. Why do you doubt the Bible? There's nothing to doubt about the Bible. Amen? Why? Because it is alive. It is powerful. It is sharp. Mauni ang pulong sa Dios. Kung di kita angay magduha-duha sa pulong sa Ginoo. Kay grabe ni kagamhanan. Amen? Gamhanan jud kaayo ang Biblia. Ang pulong sa Dios buhi ni. Og tungod sa gahom ni ini, bag-uhon niya ang pinakadautan nga kinabuhi basta willing ng tawhana muduol sa Dios. Amen. Tanawa si Pablo, grabe kadautan apan nausab ang iyang kinabuhi. Kristohanon, bisan unsa nimo kadautan, kung willing ka muduol diha sa Dios, kaya ka bag-uhon sa pulong sa Dios. So di gyud ta angay magduha-duha sa pulong sa Ginoo. Ikatulo, chapter 6. Hebrews 6. Hebrews chapter 6, verse number 4. For it is impossible for those who were in, once enlightened and have tasted of the heavenly gift and were made partakers of the Holy Ghost. Verse number 5. And have tasted the good word of God and the powers of the world to come. If they shall fall away. Notice, naaday mga Kristohanon who become partakers of the Holy Ghost in verse 4 and in verse 6 have tasted the good word of God and the powers of the world to come. Naay mga Kristohanon nga nakapartake na sa Holy Ghost, nakataste na sa goodness of God, yet in verse 6, if they shall fall away. Naa pa day Kristohanon nga nakapartake sa Holy Ghost, nga nakataste sa goodness of God, yet one day will fall away. If they shall fall away, to renew them again unto repentance. Wow, the good thing is, even if you fell, you can still renew. Amen? To renew them again. Unsa requirement sa renewal? Repentance. Bisan pag makasala ka, pwede ka ma-renew diha sa Ginoo basta maghinulsol ka. Seeing they crucify to themselves the Son of God afresh and put him to an open shame. Ikatulo, chapter 6. Don't depart from his word. Kristohanon, ayaw ug biya sa pulong sa Dios. Amen. In your study, make the Bible your textbook. Gikinahanglan nimo ang pulong sa Dios. Amen. Ayaw gyud ug biya. To depart means go away. To depart means turn aside. Kristohanon, don't go away from the Bible. Don't turn aside from the Bible. Stick to the Bible. Amen? This is the living word. This is our final authority. Hell will not change, and so is heaven. Heaven and earth will pass away, but my word shall not pass away. Amen? Amen. Stick to the Bible. Pastor James will change. Dr. Sutek will change. But the Bible will never change. Amen? Amen. Stick to the Bible. Pabilin ta sa pulong sa Dios. Kung unsa ang gisulti sa pulong sa Dios, mausab ko. Mausab ka. Apan ang pulong sa Dios, di gyud mausab. Amen? Amen? Sa Katoliko, unsay problema? Ang ilang final authority, ang Pope. Pag-ilis sa Pope, nausab ang Pope. Nausab po ang ilang doktrina, right?
Pero ang Biblia, di gyud ni mausab. Unsay gisulti ani, di gyud ni mausab. Kung nag-ingon ang Biblia, nga di ka magkulit og larawan, di gyud ta magkulit og larawan. Amen? Musugot kag sa dili, nay pare, nga okay ra, kainom dumuni, kisa itong sa old folks, o na? Katong pare, nga gibutang sa old folks ba? Si, kalimot man ko itong iyang pangalan, oy. Pare siya, ang problema sa iyang pagkapare, ang pare, pag mo retire na, nindot kay sila butnganan sa pare, na sila retirement nga dapat para sa pare. Kato si father, si pangalan ato niya, gibutang siya sa old folks, gisagol siya sa common people. Kabalo mo nga, no? Kaysa dihang na siya simbahan, ang rebulto iyang gipang tabunan, gitalikod niya. Wala niya gipatubang sa tao iyang gipang talikod. Gitabunan na yun niyang kurtina. Kay agensya na ay mag-ampo sa rebulto. Kalimut ko sa pangalan atong pariya. Praise God! Pagka-retire niya sa pagkapare, wala siya gibutang dito sa retirement sa mga pare. Gisagol siya sa mga ordinaryo nga tao. Luoy in town kayo to siya. Muad to me dito. Magdala ng saging. Every Wednesday, man tatong kwan dito sa una sa old folks. Every Tuesday, muad to me dito. Magdala ng saging. Silang pakanon. Ingon din siya. Ingon siya. Pastor, ayaw na ihatag sila ha. Kaya di may kakaon na na. Ina ng taguan. Katabi tayong sa Nazareth. Siya pangalan na to? St. Joseph? Oh, St. Joseph. Oh, dito. God to me dito. Oh. Iyahang ginatalikod ang mga ribulto, tabunan din ang kurtina. Kadi na gusto nga ang tao magampo sa ribulto. Of course, naamanggit sa Biblia. Mabasa manggit na to. Amen? Pero kay ang pare, kay Santo Papa man na magbot. O kung sa iso ko, Santo Papa, bisan pag maminaw mo, wibis, magwali ng mga katoliko diha sa Ikobel. Kabalo mo unsay ilahang baruganan, kung unsay gisulti sa Santo Papa. Dili kunon say gisulti sa Biblia. Santo Papa ang ilang ginasunod. Unya may ngon bagi sila ang unang Santo Papa si kisa unang nga Santo Papa? Peter. Si Pedro. Yet si Pedro na ay asawa. Si Pedro ang unang Santo Papa. Yet si Pedro gilimod niya si Jesus katulo. Di ba? Kristohanon, dili ni nagadepende kunon sa iwali sa pastor. Dili ni nagadepende kunon sa iwali sa sakristan. Unsa itudlo sa Santo Papa o sa pare. Apan, ang importante kunon sa gisulti sa pulong sa Dios. Amen? Una nga Kristohanon, don't depart from His word. Bahala pag mubiya mo dinhi sa simbahan, mubalhin mo glay nga simbahan, pabilin gyud sa pulong sa Dios. Mara gyud ni, pulong sa Dios. Pangita ang King James Bible, mao ni siya ang tinuod nga pulong sa Dios. Bahala mubiya mo nako, ayaw lang gyud biyae ang pulong sa Dios. Don't depart from His word. The Bible says in Joshua 1:8, this book of the law shall not depart out of thy mouth. Amen? Amen. Ayaw gyud ipabiya. Ayaw gyud ipalayo sa inyong ba-ba ang Biblia. Unsa benefit sa Biblia? Ang Biblia makabright ni ninyo. Amen. Musugot mo sa dili, makapabright ang pulong sa Dios. Adun na yung saying sa nagayon, this book will keep you away from sin. Or your sin will keep you away from this book. Kung naa kay sala, mapalayo ka sa Biblia. Apan kung naa kay Biblia, ang sala mapalayo nimo. Amen. Make sure nga dili gyud ka mo depart from this book. Amen. Sa imong lifestyle, abide in this book. Sa imong work ethic, abide in this book. Amen. Sa imong co-workers relationship, make sure that you have this manual. Do not depart from His word. Chapter 10. Hebrews 10. 26. Hebrews 10:26, the Bible says,
For if we sin willfully, after that we have received the knowledge of the truth, kung imuhang gituyuan pagpakasala, human ka nakadawat sa pulong, sa kahibalo, sa kamaturan, there remaineth no more sacrifice for sins. Old Testament, kung tinuyuan ni mga sala, bisan pag nakabalo na ka, wanay halad para nimo. Pasalamata nga ilalom na ta sa grasya. Amen? Kaysa Old Testament, kung tinuyuan, wanay halad. But, a certain fearful looking for judgment, for of judgment, and fiery indignation which shall devour the adversaries, he that despised Moses' law, tanawan ninyo ni, ang nagatamay sa blood ni Moses, died without mercy. Mamatay sila, wagyo'y kaluoy. Si Achan, ilalong sa blood ni Moses, nakasala si Achan, gikuha siya, apil ang iyang mga anak. Pero sa ato patukaron, ilalong sa grasya, dili, gani patyon si Achan, di ba? Pero sa Old Testament, patyon sila nga walay kaluoy. Apil pang mga baka, karnero, asno, gapil o pamatay. Salamat ta, New Testament ta. He that despised Moses' law died without mercy under two or three witnesses of how much sorer punishment, suppose ye, shall ye be through thought worthy who had trodden underfoot the Son of God. Hala. Mas kuyaw pagyud nga silot kining tao nga miyapak mitunog-tunog sa bugtong anak sa Dios. Misalikway sa anak sa Dios. Mas kuyaw pagyud nga silot ingon sa pulong sa Ginoo. Kristohanon, nini nga passage, chapter 10, don't despise his word. Ayaw tamaya ang pulong sa Dios. Amen? Wala kay katungod mo tamay sa pulong sa Dios. Yet, ang pulong sa Dios may katungod pag despise nato. Muna ang insakto. Pero ang tao, di gyud siya angay o wa gyud siya right nga mo despise sa pulong sa Dios. The word despise means to look down. Kristohanon, ayaw i-look down ang Biblia. Amen? Disrespect. Ayaw i-disrespect ang pulong sa Dios. Hate. Ayaw i-hate. Abhor. Ayaw isalikway ang pulong sa Dios. Kristohanon, ayaw gyud i-despise ang pulong sa Ginoo. Himuon nato nga ang pulong sa Dios atong tahoron. Amen? Hatagan nato og pagtahod. Adunay churches in America nga once magbasa bisan asa nga part, basta magbasa og bersikulo, mutindog sila tanan. In reverence to the word of God. Kung magwali ang pastor o niya magbasa ang pastor og bersikulo, mutindog ang membro kay nagbasa sa pulong sa Dios. Kabalo ba mo sa scribe? While nagsulat sila sa Biblia, every time nga magsulat sila sa Word of God, muhunong sila sulat, maligo sila. Kay ilang gisulat ang ngalan sa Dios. While nagsulat sila ani aning Biblia, grabe ka istrikto ang balaod sa scribes. Kay pulong sa Dios ang ilang gisulat. Apan Kristohanon karon, wala ganit tahod sa Biblia. Kristohanon, hatagi ninyo og bili ang Biblia nga nasa inyong balay. Amen. Inyong Bible tuara sa suok. Kao nag-ok-ok. Kita mo ng Bible, kao nag-ok-ok, nangapahak-pahak na. Wa naghatagan og bili. Kristohanon, maulaw sab ka sa Ginoo. Inyo ang gidispise ang pulong sa Dios. Kung ang cellphone ninyo, sige ninyo katiman. Inyong account, updated mo pirmi. Apan sa account sa pulong sa Dios, wa mo nagpakabana. Maulaw sab ka sa Ginoo.
Mag-angay kita maulaw. Baga kayog naong ang Kristohanon. Busy ta sa cellphone. Busy ta sa atong mga account. Yet, sa pulong sa Ginoo. In town, ang pulong sa Dios. Tuwara sa daplin. Gidulaan sa bata. Kristohanon, maulaw sabta sa Dios. Do not despise the word of God. Amen? Sa inyong balay, hatagi og panahon nga magbasa mo sa inyong Biblia. Tawaga inyong mga anak na dali sa mo kay magbasa ta sa Bible. Human og basa, magampo ta. Pagkahuman, matulog na ta. Kanindot in town na nga routine. Instead, kay magtanaw sa tagbatang Quiapo. Pagkahuman na batang Quiapo, tulog gayon. Okay man na. Pero mas okay pag yun, magbasa og Biblia. Amen? Amen? Dios ang una. Ayaw i-despise. Kanang gipili ni mong salida kaysa sa Biblia, nahulog na na nga gi-despise ni mong Bible. Ayaw i-despise ang pulong sa Dios. Chapter 12. Katapusan. Chapter 12, verse 25. Pahinumdom kini Kristohanon nga atong tahuron, respetuhon, og higugmaon ang pulong sa Dios. Chapter 12, verse 25. The Bible says, "See that ye refuse not him that speaketh, for if they escape not who refuse him that spake on earth, much more shall not we escape if we turn away from him that speaketh from heaven." Higon pa sa pulong, sige, nabasahon ako pag-usab. Tanawa, kung wala ka mo balibad kaniya nga nag-istorya, "For if they escape not who refuse him that spake on earth," kung wak mo makasibat niya, nga may balibad kaniya nga nag-istorya din sa kalibutan, much more, samot na, nga dili ta makasibat niya, kung kita mo talikod, gikan niya nga nag-istorya, gikan sa langit. Di ba din sa kalibutan, kung mag-istorya ka sa imong anak, nga di siya maminaw, maunsa ka? Masuko ka? Ay, palingog-lingo ka? Laparuhon ta karon. Atubang din sa ako, paminaw! Ingon sa pulong sa Dios, samot na. Nga siya nga nag-istorya dito sa langit. Chapter 12, verse 25, katapusan, nga don't, nga di na tubuhaton sa pulong sa Ginoo, don't disagree with his word. Amen? Pag-abot sa pulong sa Dios, don't disagree. Ayaw supaka ang Biblia. We have to agree with what the Bible says. Amen? Kinahanglan mo uyon ka. Ingon sa pulong sa Ginoo, death, burial, and resurrection. Uyon yun ta na, kinahana sa Biblia. "There are three that bear record in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost, and these three are one." Uyon yun ta ng Trinity. Gitudlo mo na sa pulong sa Dios. Kaluwasan! Uyon yun ta na. Gitudlo mo na sa pulong sa Dios. Amen? Di kita mo disagree sa pulong sa Dios. Pero daghang Kristohanon nga disagree ni ini. Anyawa! Sa Genesis chapter 1, chapter 2, makita nato sa 2:17, giingnan sa Ginoo si Adan. "Adan, dili mo mukaon aning kahoy nga nag-ila na tunga sa Eden, nag-ila sa maayo ug dautan. Pero maro kayong yawa." Kabalo mo kinsa giduol sa yawa? Ang babae. Wala niya giduol ang laki, kay mao may instruksyonan. Iyang gilipot dito siya sa babae, ingon na yun ang yawa. "Iba, lami kayo ning iba, dere." Kailan mong iba, nga prutas? "Iba, na iba, dere." Unsa gato nga, ingon nila apple daw to. Masin iba to, kasi iba man nagkaod. Ingon si iba, "Ah, nag-ingon ang Ginoo nga, dili mi pakanon anang kahoy nga nasa tunga."
Unya di pud mi paguniton anak. Lagi nga mga Ginoo nga di paguniton. Ingon sa Ginoo dili mo kaon sa kahoy nga nagila sa may hugdawtan. Pero ang yawa ni disagree ingon siya. Tinood jud ka nagingon ang Ginoo anak. Mayo jud kay ning yawa. Bright jud gayo ning yawa. Ingon dayon ang yawa. Dili ka mamatay oy. Mabright ka. Oh, di ba? Gilimbungan sayawa si iba. Ugwa gyud nagdugay gikuha ni iba ang kahoy bunga sa kahoy nga nagila sa maayong dautan. Iyang gitilawan agol pertigyong lamia. Samtang nagkaon si iba, iyang gidad-an ang iyang banadan. Kalami gyud ani nga prutas dan. Wa pa ko katilaw og prutas nga ingon ani kalami dan. Asa man gigan? Diha ragod sa daplin-daplin. I don't think niingon to si iba nga akatuman ang kwan. Kahoy nga bunga sa kahoy nga nagila sa mayo dautan. Amot lang po. Pag ingon ni iba, tilawi dan, perting kami ah. Busog ay kudan oy. Kaon ko dahin si Adan. Pagkaon nila yung sa Biblia, naabli ang ilang mata. Nakakita dayon si Adan. Hoy! Sabi si iba, makisalina! O, di ba? Naabli ilang mata, nakaila sila sa maayo o gautan. Nga naman, kaya ang yawa may disagree sa pulong sa Ginoo. Kristohanon, ayaw disagree sa pulong sa Ginoo. Mo disagree gani ka? Muingon gani ka? Ah, ingon sa Biblia, minaw ka saksi. Wala yung impyerno! Yung disagree ka sa gisulti sa pulong sa Ginoo, Biblia na yun na impyerno. Minaw po ka sa higsaan sana eh. Saksi, ingon ang saksi. Wa, may impyerno. Pataka, aram mo. Din sa Biblia, lubnganan na. Lubnganan na saksi. Tudlo, doktrinahan ka saksi. Wala impyerno. Lubnganan. Bakak na. Ning disagree ka sa pulong sa Ginoo. Ingon sa pulong sa Ginoo, si Jesus, anak sa Dios. Doolin sa mga iglesia ni Kristo. Ay, mugtuo kay si Jesus. Propita na. Dili na Dios. Ning disagree sila sa pulong sa Dios. Kristohanon, ayaw gyud disagree sa pulong sa Ginoo. Amen? Pwede ka mo disagree sa ako. Ayaw nang disagree sa Biblia. Basin ako gitudlo nga wala sa Biblia, hala disagree, pwede. Pero ang pulong sa Dios, ayaw gyud pag disagree. Kinahanglan mo agree gyud ta unsa gitudlo sa King James Bible. Once mo disagree na ganit ka sa Biblia, mawala gid na imong ka-bright, matulibag-bagid ka, muragyog kagyawa, bright nga nahimong bugok, gikan sa langit, gilabay nga to sa impyerno. Bright unta, nahimong bugok, kay misupak sa pulong sa Dios. Amen? Daghan ka mag-bright. Daghan kayo bright din sa kalibutan, apan bugok, inig kamatay, impyerno. Grabe ka bugok. Nailangit gitagana sa Dios naadtog impyerno. Nga naman, ilang gi-disagree ang pulong sa Dios. Katapusan ng bersikulo, pinakakumon nga verse sa pulong sa Ginoo, Psalm 119 verse 11. Sige ingon. Thy word. Psalms. Sige. 119 verse 11, thy word have I hid in mine heart that I might not sin against thee. Kristohanon, kinahanglan, taguhan na to ang pulong sa Dios sa atong kasing-kasing. Amen? Amen. Ayaw i-disregard, ayaw pagduha-duha, ayaw pagbiya, ayaw tamaya, ayaw pod pagsupak sa pulong sa Dios. Ingon sa Biblia, thy word have I hid in mine heart that I might not sin against thee. Kon imong taguan ang pulong sa Dios sa imong kasing-kasing, dili ka makasala batok sa Dios. Love his word. Honor his word. Trust his word. Respect his word. Amen. Let's all stand. Tindog tatanan.
Ginoo, salamat sa imong pahinumdum, mahitungod sa imong mga pulong. Pasaylo ami Ginoo sa among kapakyasan, nga diin adunay panahon among gisalikway, adunay panahon among gidisregard, adunay panahon nagduha-duha mi sa imong pulong, mibiya mi sa imong pulong, among gitamay ug misupak niini. Salamat Lord nga imo kami gipahinumduman. Tabangi kami nga amo kining tumanon ug sundon Ginoo. Tabangi kami Lord nga among higugmaon, tahuron, respetuhon ug saligan ang imong pulong. Wala nay lain kasaligan dinhi sa kalibutan Amahan, ikaw ra gyud og ang imong pulong. Panalangin ni kini nga mababilin sa matag usa namo nga kasing-kasing. Ginoo, akong pag-ampo Ginoo nga Kristohanon, ikaw Ginoo magpadayon, padayon makiguban ka namo. Labi na Ginoo sa among negosyo, trabaho, panginabuhian, i-bless kining tanan Ginoo. Lord, ikaw ra gyud ang complete dependence namo Ginoo. Na ra gyud kanimo. Kay kun dili minimo tabangan, di na gyud mi Ginoo makapadayon pag kinabuhi. Kun di nimo i-supply among gikinahanglan Ginoo, mamatay na mi sa gutom. Among giila Ginoo nga tanan, gikan kanimo. Gininhawa, pagkaon, kinabuhi Lord, ikaw ang tagiya niini. Busa Ginoo, amo kining padangay pangayoon nga kanimo. Tanan nga panalangin, tanan nga gikinahanglan sa imong anak Amahan. Please Ginoo i-supply kini karon nga semana. Dungog himaya ug pasalamat among gibalik kay Jesu Kristo, among Dios ug manluluwas. Amen. Amen. Maayong udto sa tanan.